Kumusta mga bata? Andam na ba kamo? Atong pagahisgutan ug tun-an ang mga matang sa panahon sama sa ting-init, ting-ulan, ting-hangin, ting-panganod ug ting-bagyo. Lantawa ang atong palibot. Unsa man ang atong panahon karon? Gainit ba? Nag-ulan? Aduna ba'y daghang mga panganod? Gahangin ba? O adunay bagyo? Kung sidla kayo ang adlaw, kini ting-init. Sunny day. Medyo init ang atong bation. Mas dalitang panington maong kinahanglan nga magsuot og nipis nga sanina. Kung init, sunny day. Adunay mga sanina o gamit para sa panahon sa ting-init. Sama sa musunod. Makatabang sa init nga panahon ang mga musunod. Kabalo ba ka nga gawa sa panahong init? Aduna pay laing klase sa panahon? Gitawag kini og cloudy o ting-panganod. Kung cloudy, kay mas landong ang palibot. Tungod kay natabunan niini ang direktang init sa adlaw. Kiniusap ang panahon nga tinghangin o windy. Nindot sab magdula sa gawas kung mahangin ang panahon. Nindot magdula sa gawas kung tinghangin apan kung kini kusog na kaayo, dili maayo nga magpundo sa gawas. Tungod kay delikado ilabi na kung daghang kahoy. Posible usab nga adunay manglupad nga butang nga makaigo nimo. Kini ang panahong ting-ulan o rainy day. Kung ting-ulan ang panahon, magpundo sa balay.
kay aron dili ka mabasa ug magsakit sama sa subaw. Pero kung kinahanglan gyud nga mogawas, kinahanglan nimong gamiton ang musunod. Ug ang pinakaulahi nga panahon mao ang panahong tingbagyo o stormy. Parehas sa maulang panahon, mubundak ang tubig gikan sa mga panganod kung adunay bagyo. Pero mas kusog ug delikado kini. Mao nga dili maayo nga mogawas sa balay kung adunay bagyo. Kay ang bagyo adunay kaubang dalugdog, kilat ug makusog nga hangin. Karon atong sulayan ang inyong nakatunan. Unang buluhaton, hinganli ang mosunod nga matang sa panahon. Unsa nga matang sa panahon ning maong hulagway? Ting-init o sunny day? Panganod o cloudy day. Tinghangin o windy day. O kini usab tingulan o rainy day. Ting bagyo o stormy day. Ikaduhang buluhaton, i-drawing ang panahon karon ug kolore kini. Hinaot nga aduna kay nakatunan karon. Hangtod sa sunod mga bata, daghang salamat